Oh, saan ka pupunta? Uwi na ako, sir. Bawal ka lumabas. Hindi pa tapos ang program. Maaga pa. Nahihiya ako, sir. Ay umihi ka. Hindi naman kita pinipigilan ah. Putang inatay. Sir! Oh, nanong salot-salot man ka? Officer ka? Sir! Nag-respitor man ko. Ay bawal na siya ay pagsalot-salot kay di ka officer. Yaga-yaga man na. Asa man day ka? Muli na ko, sir. Ay giing nang bawal pag-aani mo uli. Wa pa mahuman ang program o kagahi man yung ulo. Gahi pa man na sa nangamatay. Sir, igutom na ako kaya ko, sir. Ako kung gugutom ka, mas gigutom ko. Oh, kung igutom na ka, sir, may pumupalit ko og sudan kay mga unta. Aw, ingon anang istorya mo sugot ko pero 5 minutes lang makabalik ka na. Kay kung di ka makabalik, ayaw na lagbalik. Kay kung makit-anti ka, kumuson ko ginangnaong nimo. Sir, sa may gusto nimo sudan? Ay palitik ko dito usad ka takos na minudo. Kamalo, kabarato ba na, sir? Abay, malman na, sir. Ay kuan, pansit na lang. Asa pa man, sir? Munggos, Asa? pakbet kanang may kuan na, kanang may kalbasa, may batong. Mora na, sir. Kagamay ro gudaan na, sir. Mora ba kay kwarta dire? Awa day kay kwarta. Ipatuga-tuga kag palit wa man day kay kwarta. Unsa man mo palit ka dili? Upalit ni sir kay 10 pesos kami akong kwarta dire. Aw nga na. Pila ko balik? Ha? Unsa? Ngayon wala na sa aking piling.